Kabalo na ko. Ala, si Dudong Pawik sa Joy makuan sir ani. Apo kaayo no, kay gusto mo gud kang ulan kagabi iba parehas gud ta ninyo hay, nagchinilas ra ko. Chinilas Ala, lapot mo kayo. Gani no. Ber, kirara, nagbalon gud ko. Mo nagbalon lang ka. Kay kuan, dili ko mo uli sa mo ang balay dayon kay mulaag sa ko sa balay ninyo pero palaaga ko klira kay wala man ako mama. May pamlaag ka sa balay. Laag Maria. Dili lang ko dito. Kirara, uy, kaya mahadlo ko sa inyong mama. Ano man? Nasuko-sukuan. Wala lang ko isudaan ba? Pero sige lang, kay humay-may napalit ni mama isa ka kilo ka ganina. Pwede rin dili sudanan, kay humay Sa man. balay pagka mo laag Maria. Naami sudan. Sari sudan ninyo. Naami sudan ista. Kalami, oh, tanawa nga akong kanuun. Kami na naman po sa Kamay, Maria. Tanawa ninyo. Kamay! Kamay! Maria. Oo, nagbalon ko. Na. Hala, wala pa di si ma'am. Hala, sayuhang Dudong Pawiks, oy. Siya. Ana man ang mga Prince Charming. Ayo mangyud na. Grabing Maria. Nagdala magbalon. O, alangan, kay ako maning kauno na niya paniud to. Ako po ning irisis unya, o, tanawa Dudong Pawiks, sumay pa jud akong kanon. Maisbor inyo no. Wamang gani kay sudan oh. Humay, sudanan. Humok taon kaayo ni. Oh, grabe ba kadalag hamong ni si Maria, uy. Gutom na ka Maria. Kurang ko ano, yung kita lang apukon. Nami kayo kay humay. Grabiha ka sirok ni Maria oy. Wa pagi paniud to ni kaon na. Magbuot man daw si Dudong Pawiks. Nagbalon pud unta ka para nakay kaunon. Unsa mo na Maria? Mauna, kadi ka pahulot og paniud to. Maria, ipusa na imong balon. Yes, ma'am. Good morning, class. Good morning, ma'am. Ma'am, wala lagi tay klase itong niagi, ma'am. Yan, higod mi ato diri, ma'am. Oh, watay klase ato mga bata. Kalit kaayo kay na ako'y gitambungan nga meeting. Maulagi daw, ma'am. Mga bata, nakakaon na ba mo klase-klase nga prutas? Yes, ma'am. Nangaon magimilan sunis gahapon, ma'am. Gani, ma'am, kami, ma'am, kay nangawami sa balay saging. Grabing Maria. Ay, Oo, nagluwas Kurang kay bayabas ang gikaon, ma'am. Jatira. Kuha sa gintundran. Grabe makatubol na. Maayo mga bata, kay ang atong topic karon kung unsa ang atong pambansang prutas. Ako di mata-answer ni ron. Magpauli-ulahi dai ko. Kabalo day ka Dudong Pawiks. Kabaloy. Ako gud ang Prince Charming. Class, unsa man ang atong pambansang prutas? Ma'am, ako, ma'am. Pinya, ma'am. Mali. Ang ako, ma'am. Rambutan, ma'am. Mali. Ako, ma'am. Marang, ma'am. Marang mali. Sige, unsa pa mga bata? Ma'am. Durian, ma'am. Kay lisod kay abrihan. Kay dili makakabalo mo abre. Asa imong durian be kay ako'y abre. Ika Maria, ikagay pangulo sa kabanha ba? Tida Maria, kapisyu, kapisyu. Mali Dudong Pawiks. Unsa ka ha? Unsa pa gani nga mga putas wala na to na storya, daghan pa man di ba? Daghan pa, ayo, oy. Saging di ay mansanas. Sige, pag unahuna pa mo mga bata, kining prutasa, mao'y hilig niyo kaunon. Ay, ma'am, ako, ma'am. Sige Maria, stand up. Saging, ma'am. Saging mali. Aslom ni siya kung... Ma'am, ako, ma'am. Sambag. Hello, sambag bitaw. Aslong ba kayo na? Sambag mali. Kabalo na ko. Ala, si Dudong Pawiks sa Joy makuan sir ani. Dudong Pawik, stand up. Iba, ma'am. Ay, iba bitaw no. Aslong kayo. Ito saya nga, uy. Mali Dudong Pawiks. Wa magugkon niyo pahumana sa akong giistorya. Aslom kong hilaw. Tamis kon mahinog. Ay, kabalon ako. Man! Sige Kirara, stand up. Mangga, ma'am. Hala, mangga bitaw. Wala si Maria dirite. Ika Maria, ikagay pangulo sa kabanha ba? Very good, Kirara. Yes, mangga. Mga bata,
Maong mangga ang atong pambansang prutas kay tungod sa iyang kahamis ug kahumot.